Mo ay Spanish nga, manghisla, manglungkag, mangawat. So gamay ra kay kapadi kay na grabe. Og manglibak. Kwento kay ko na. Oh, why problema ka? Mao ni pangita na kong tanod. Oh. Isa-isa sa maglami ng istoryada. Babae. Oh? Unsa man na kanang daga, byuda? Ako pang sutaon kung unsa na siya, basta babae siya nga. Ay, pastilan. Masarap ba sa diniday, oy? Namaday ironing nga praning dinhilo. Sa ironing! Ha? Ako may buti pa sa inalakon mong ironing! Hoy! Oh, ano pa akong talang bukas? Kauna! Hoy! Wala sa bahan yung iruang, oy, naman. Dadan pa rin ninyo dito sa inyo, oy. Oy! Balik ka! Tama! Tama na iruang! Ha? Tama! Mag-ubo! Mag-ubo sa oras! Tama! Tama! Ha? Kasi gusto niyo, ha? Ha? Sukol! Tama! Tama! Ano di ba kabusok? Sukol! Oy! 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 Nay, nabuhay, nabuhay. Ay! Saan ako ang ha? Yan sa ginawa ka to ha? Dapat mo kinayawan! Ubo niyo! Hoy! Ha? Sukol! Sukol! Okay, round 3 na ni! Ay, tabang! Ay, mapagkitag tabang! Dili! Dili! Ako sa wala! Uy! Ay, naway ako ganon. Ha? Panapin! Ha? Ha? Sama! Tinuod ka ka. Linaw ka ninyong kwan ka. Barangay. Ako sa tanang barangay kini kampiri ko may labing malinawon kay ako goy kapitan. Sige ka padayon ka. Ah, napaw na magmalinaw ni ka. Kaya naman ko. Partner na gud kanaman ako nano kay tanod bag-o. Oh, isog pa gyud. Malinaw na gid kay ni. Aw, bas. Bangan taning mga problema diri. Tabangan na to ka. Aw, sige, wala problema basta. Ipanghambog yun kung nga tanod ko ha. Aw, unsa man di ay. Aw, katla mo na. Aw, tabangan ni ka. Naagod nimo tanang tanod, tanang hiyas sa katanod naa nimo akong gipangita. Suhito ko ng mga bad guys kap. Ikal sa mga awat. Oh, kanang kawatan, agi ko na. Ko na, di na sila kay eskapo na ko. Oh, kana. Kanang manumbag ka rin. Adi niya po sila kay eskapo. Nakapanumbag mo sa ko sige kap. Oh, wa gyud ko masayop. Oh, ana, agi gani ko kap nga kapitan ang kulata kay wala ko ako sweldohin. Ano lang yan, discretion ng kapitan kap. Ana, iko ka. Oh, kato kapitana. Pastila gwapa siya nakahuna, huna sweldo na ko. Itambag ko ka na ko sa kanang tabay. Dako na masakap. Parihayin mo gawa ng kap. Oh, hadyo ko na hatlog. Iko lahi ko basta. Ako ay mga buwan. Di sa ko yung anak ko sa kapitan. Mungkin do. Oh, wa ba please. Wa ko sulti ikaw to kap. Sampur man to. Oh. Ay, Unsa man kay gani ka? Ah, babong. Saan na dyan? Taon ni nako. Oh, tao. Abi naman batal eh. Kinsa man? Sinang pilya o sinang uging. Si Tiao Ging. Kinsa man? Nagbog na sila sa babaw. Sa man hitabo siya. Nalupig sinang uging. Na, tana tana. Oh, lo. Tana respondi na tagpo mo. Wala lang gamay ka. Bakit ako nimo? Ay na lang ba? Ma-surprise sila ini kulatahon kanila. Naaday ko. Ay, asa man? Dili ka. Ara sila dili. Asa man? Long. Tana na respondi ka gubot. Wala lang gamay ka. Bakap lagi ko dito. So nga, bakap man. Abay bakap na tapad ta. Una dito kay para ma-surprise sila ini kata kinila nimo. Naaday ko. Ano? Sama ka lang. Sige mo. Ano na? Yaway ko. Piso na, ipapiso na! Igain mo! Igay kap, igay daw ko. Ginaw daw ko. Agay, agay, agay. Di ko, ganang uli. Agay, di ko. Sige ko, sige ko. Naunsa man Katuyan, aray! Naunsa man imo to? Di ko katuyan! Ay, natural na siya. Ay! Kung asa na ko ni mo dalhon ka? Kay dul kay bunog si jogging. Ay, hindi! Giunahan ko! Makita ka to sige panlibak na ko! Namo ko katanungan ano ako to siyang ibunaw! Ikaw ha, okay nga. Kuya! Oh, dire ha. Wala gyud kay respeto sa kapitan gyud. Ah, ha? Aray, aray, aray! Aray ka pa! Ah, Kay di ka dul. Ha? Aray ka! Ano ko magsunod? Siligi ko kumalukan! Ah, piliman! Piliman! Asa man mo na ako asawa? Ako ikay sa dul. Nga naman. Di ko nata niya si jogging. Giyak ka niya. Unsa? Aray, aray, aray! Maputol ba? Aray! Ano ko? Ha? Sama ka! Unsa? Unsa ka dire? Dili ka pa to? Namunggo na siya ka? Giunahan man ko! Okay, diyan sama kong iruring! Di na talaga nga, di na ko gustong mamugno ka! Di ka pa to, sumba na! Ha? Mas may patingaling ako yung patay ni mo! Dili! Nasukugan ako, Pilimon! Gusto ka tanan mo! Nakatawa ko! Di ka! Ay, di ka! Limon ay palabi eh. Ah, di! Ako masawa! Di ko gusto ka pinahugaw-gawan na yung dugo! Ining salbalis ko asawa! Ako'y mapatay ka! Ako na ko kay kapitan ko. Ha? Ako'y asawa ka! Dili, dili! Ako'y patay ka! Patay ka! Di pa ko! Tawag ka ko! Ayaw mo gusto! Kap, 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 tabang, kap, kap! Ikaw! Dili! Ikaw! Kap, tabang, kap! Lala ka! Pasanti ko ako'y bana! Ako'y mo disiplina ng asawa! Tapos naman di patog, bana! Mas may pagpatyong rin! Nya kapitan man ko. Bana mo ko! Ha? Ako mo'y nakupawan sa asawa kay bana ko! Lala ka ka! Di ko gusto mo gawan mo ka ba? Ikaw! Di ka patog ako! Ha? Pilimon. Pilimon, hinahinayan na ha. Pilimon, unsa man tabo na? Patyong rin ka! Patyong rin sa mga rin! Unsa may tabo na Pilimon? Kalma lang. Kalma lang mon. Kalma lang mon. Kalma lang. Go, go! Go! Go, go! Asa na ka, go, go! Go, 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 go! Ano na yung tanawa ni si Mrs. ni Mugaw? Pagkaluoy ni ka noon sa tao. Hoy! Awa! Okay! Ano ka? Ano man siya? Wala ka sa Pilimon. Ha? Diriyang! Gabugno siya, nalupig siya! Hoy, King! Ano wa ka sukol? Ah! Okay. Sakto! Nindot kay nga ka mo sukol, wala og kita. Nindot kay gaw. Ano ba gaw? Wa mo sa sukol. Nindot ang kam sukol. Tara, tara. Ano ba yung sukol gaw? Di siya mo sukol kay para mga buotan niya. Kita rin ako. Tinool ka, ging sure, di ka wa ni kam sukol. Wa! Awa nga, okay lagi kayo. Mao man mo strategy ron. Ano man yun? Limot. Mao na mo. Mao lagi na kung daog-daogon di mo sukol. Kay para mukawas nga mga buotan. Na maugaw. Ha? Limot ka gisulting ulo na to nga. Kung sa tinulo. Yes, ulo ba? Eh, kamu gani, kung panalitan, magkakita mo gaway, ala, kikita. Palihang kinain. Ah, siraan ko panahon pag ulmaron. Okay kayo. Dali. Okay gyapon ni okay kayo wa magsukol. Okay gyapon ni siya sa inyo. Okay. Teka. Gusto gusto ba? Piliman! Dire dire. Ay, saan mas line ko, oy! Ha? Dire. Patsod ka suwa ka. Di ka katulad ko. Ha? Ha? Dahil ko ko. Puslanan. Nga di ka katulad ko. Ha? May pangakoy mo patay nimo. Ha? Ha! Sun! Dali! Sun! Ah! Dali! Ha! Sun! Dali! Ah! Sun! Dali! Ha! Ha! Patyot ka! Patyot ka! Oh! Oh! Piliman! Piliman! Aray, aray! Aray! Agay! Nahulog na ang tanay. May sakit ka. Filimon! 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 Unongin na yung mga asawa dong! Kulata naman na mo! Mon! Bunog na kayo na yung mga asawa ng Pilimon! Ayun ang pati yung mga asawa nung! Ha? Kap! Ha? Ay, kabla ka, Kap! Ako'y bahala sa kong asawa. Ako'y patay ito. Ah, napuyapan lang. Ha? Nakuyapan? Ako'y bahala tambalan na, Kap. Huwag problema. Basta Pilimon ha! Naunsa na yung mga asawa mo ako'y labot ana! Ugma, balik ko dire! Sintahon ta mo! Tumasusa lang, Kap. Okay na. Ah, sige! Ato na ko! Ha? Ha? Chéri na ngai yebi kolamba eloko tolambela ngai ezosila posa te mon bébé bébé o bébé na ngai yebi kolamba eloko tolambela ngai ezosila posa te ma chéri chéri o nazosenga ebele te kasi nazosenga mwa moke. Tinuod ka nilulong? Isog kay mo sa inyo? Dong, kung kaisog ang isgutan, mao na kasi. Gikan sa akong lulo. Hanto sa akong lulo pag yun. Sa lulo, sa lulo. Dahil balik na mo. Mga isog. Why adlaw nga dili nimo putol og liog? Mao ba ni? Buntag, putol og liog. Lima ka mo. Pagkahapon, lain na silang lima. Putol niya ang liog. Abi ko ni. Oh. Maligyan ng barbecue. Barbecue din. Abi kog tao. Oh, na apil yapon. Oh, saglaan lang ang manok. Pero ano, kami grabe ni sa among lugar, why mo barog? Huwag mo ba? Ang tao maglakaw, masugatan na mo. Manglimbaw itong balibo. Mutindog ang buhok. Tayo, kinahanglan ni kayo sunod. Mo na nga, lisod kini. Kami, igbitrohon. Ay, pastilan. Ayaw na lang, pag una na pala nimo. Undang lang sa paguna-una. Kay delikado na. Mangruspad ka, makaduog ka sa mga apelido dito. Daan lang ni kayo sunod. Oh, tanang baryo, gikan sa sapa, hantos bukid. Kailan na sa mga kaisog? Isog kay mo kaliwata din. Ay, sus! Kana mo simba mi? Inigsod na mo? Ay, huluhutan na noy. Grabe gud. Oh, labi na ma tunog ka na ni Anas pare. Aluhol sa kita na. Wayo pa rin. Busa. Kana. Sikreto na pero mao gini tinuod timan. Nang saan man tong motor niyo nunoy kakoy? Nga pakulatas kontra. Aw. Estratehiya mo na dong. Strategy na siya. Uli ang mga ng uging nino. Oh, kaya. Tulid na to eh. Ikot ko mo pa. Kuy, tulid to. Kaya to eh. Loh, Unsa man eh? hindi mo to sa kapitan. Tanod na balik ko. Ako sa tubitaon, wala kayo mo. Asan ito na ko pagtaa? Mukuyo ko na Noy. Ha? Pagtanod siya ka. Dili, Noy. Mukuyo ko na ako sa doon dapit amo. Ano ko pagtanod siya ka? Duha lang dala. Ah. Oh, ging. Oh, di ba? Ito, Bini. Inom, inom. Ay, ay, wala ka okay na siya. Pagkalinduta si mong gibuhat, ging. Pagunit, pagunit Oo, ako. oo. Lingkod ko. Lingkod ka. Lingkod ko anak. Oh, bitaw na ato. Okay. Wala kayo kung nadala ko kung pati kalipay. Nalipay na lang kung gumawa kang sukol. Oh, taro nga imong tiin. Ay. Dili, oh. Ah, kang nindutay. Mabunog lang kasi. Nindutay yun. Aray. Shout out dili ah. Hi guys! Shout out day ko ni Viets Oy from Kalawisan, Lapu-Lapu. Thank you kayo sa pag support sa among salita. O shout out po ko ni Victor Sabikil of Riyadh, Saudi Arabia. Iya pong gipa shout out ang iyang family nga nagpuyo sa Maghaway, Talisay City, Cebu. Iyang asawa nga si Jasmine Sabikil og sa iyang mga anak nga sila VG og John Benedict og John David, iyang mama nga si Bibi Sabikil. Thank you, Kuya. God bless. Ang pink ha. Hi! Shout out time! Shout out me ni Ashley and Michael Johansen sa Sweden o ni Marivic Campomanes from Ohio City, USA. Kalayo na ba ni? And also ni Celia Campomanes sa Donam, Saudi. This is from Vim Campomanes. Hi, hello! Diya sa Poblasyon Pando, no? Shout out ko niya sa tanan ko na nagtanaw no, sa mong miniseries sa YouTube, ang Gugma ang Puhunan. Labi na gyud diya sa Tabo Canal Pardo. Oh, labi na gyud ni John Por Martolillas nga wa gyud po sa pagtanaw namo matag Sabado. Diha sa Sulok Davao, no? Labi na gyud ni Manny Alberio Jr. Pangumusta ko diha sa ato mga silingan diha, Manny. O daghan kang salamat sa imong pagsunod sa mong salida. Manny Alberio Jr. nga suod kay higala sa akong anak nga si Lovely. Shout out ko sa syempre Team Wiwit, Yuso og sa Perfect Body Gym sa Naga. Dan, mga Kwanggol, Dan, Aldrin, Melbert, labi pod si Rika. Ug taga Yuso ayo kalimot taga Yuso. Shout out ay sa Dallas, Texas, Christina and her kids. Thank you for watching. Gusalian How Talibon Bohol. Happy Fiesta. Shout out nilang Mama Flora og ni Tiziano og ni sa akong brother Johnson og sa akong mga brother, family. Marian akong anak. Kandulawan Talisay si Bay Joseph Bacalso og ni Claire Andre og ni Dexter. Ako isa ka pamilya nga i-shout out no diya sa Manila, ng mga kuan ni sila Tagalog pero tapok yun sila mag-atang kung kanus ay ipagawas ang atong episode matag Sabado. So shout out ko papa ni si Sunny Demihilio, asawa si Marlene Demihilio, iyang mga anak si Kenneth, si Marlon, si Kyre, si Kyra, si Prince, o si Shaming. Unom kabukyang anak. Salamat sa pagsuporta sa ako ang YouTube mini-series nga Gugma ang Puhunan. Onya, ayaw mo kalimot sa pag-like, nya i-share ang among mga videos o subscribe. Thank you so much for supporting Bisaya United Talents. Thank you! Daghang salamat kayo tanan. Thank you for watching. Thank you kayo sa pag support sa among salita.